Adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga MK. Hingkod ang pangidaron, minyo ug may tulo ka mga anak. Taga Cebu City, pero dito gid kumataw sa Surigao del Norte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong PSA birth certificate nga lahi ra sa akong gida nga apelyado sukad pa sa akong pagkabata. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Ma, mundang na siguro ko sa pag-eskwela. Ha? Uy, nga naman MK. Nakasabot man ko sa tong kalisod, ma. Napakoy ibang mga igsoon nga nag-eskwela. Mugifoy na lang ko alang nila. Pero nak, anugon kaayo. Mag 4th year college ka na unta. Okay ra, ma, uy. Ang upan gani, wa magid makatungtong og college. Makakita na kong mayong trabaho ini sa Cebu, ma. Unsa? Sa Cebu ka mangitag trabaho? Dagan magkasudlan dito nga trabaho. Ilabi na sa mga call center. Makasudlan ko, anak, ma. O ganahan sad ko sa maong trabaho. Oh, nahala sige. Mangayo niya ko skikip ni mga importanteng papers na ako, ma, ha. Aron gamito na ko sa akong pagpang-apply ba? Oh, sige, MK. Ako man ang gipang taguan, yun. Unsa ba imong mga gikinahanglan nga dad-unon, ha? Siyempre, ma, labing siguro ang birth certificate, ang akong high school records, o uban pa. Nahala sige. Akong kuhaon. Kani. Imuha man ni. Kani mga diploma ni mo. Kinahanglan pa ba ni mo? Ako lang sad ng dad-un, ma. Nahala sige. Kay imuha man gid ni. Dad-an na lang ning tanan. Kani di ang birth certificate ni mo, oh. Ay, kani. Importante gid kay ni. Nahala. Dada. Wala. Wala gini pirmang papa mo. Ha? Ako ramang gudto ni pirma ni Ana. Di ba kinahanglan mang mo pirma ang papa sa birth certificate sa anak mo? Nga buot ipasabot, i-acknowledge sa amahan nga iyang anak ang bata. Ay, gikinahanglan pa bagod na nga apelyido naman ni Papa ni mo diha ang gida. Noon. Parilya na diri ang akong apelyado. Salamat kini, ma, ha. Kaya importante, git kay nina akong birth certificate sa akong pagpang-apply trabaho sa Cebu. Hi. Ay, nauna din kag-abot din sa to boarding house, May? Oo. Nagyawi-yawi pa ko. Kumusta man ang pagpang-apply ni magtrabaho? Nadawat na ko, day. Pero daghanas ang requirements, uy. Kinahanglan di ay nga may record na ko sa SSS, sa pag-ibig, sa PhilHealth, ingon man sa atong TIN. Oo. Ingon anak sab ko sa pagpang-apply na kong trabaho. Pero dali raman na. Basta na lang kay kumpletong requirements, labi na sa PSA, birth certificate ni mo. Ha? Gusto mo ng PSA birth certificate? Okay, naman ko'y nga birth certificate diri. Asa ko no, kung sa PSA ba na ni mo gilukat? Dara, kadit. Uy, hala. Di man ni PSA birth certificate ang imo. Unsa? Meron akong pang-apply trabaho, wapagit ko'y kalibutan unsa ng PSA birth certificate ug unsay kalahian ini sa dana akong birth certificate gikan sa lugar nga akong natauhan. May nalanggani kay gidawat ra sa first company nga akong gitrabahuan ang dana akong birth certificate ug wa na ko makalukat og gikan sa PSA.
Kay kining bag-o lagi kang nangitag trabaho, gusto tang makatipid sa gasto. O mao na kining akong gigamit sa akong SSS, sa Pag-ibig, PhilHealth o company records. Nabalhin-balhin na sab kog mga laing kompanya. Naminyo og nanganak nga gamit na ako ang birth certificate na nadana ko ang apelyado ni Papa. Hangtod nga, sa last na company nga akong gitrabahuan, gi-required yun ang PSA birth certificate. Maong napugos kog lukat. Unya? Ha? Mao na, ma. Imo mga apelyado din akong gidasa kong PSA birth certificate. Uy, naunsa man na. Nga sa imong birth certificate diri sa ato sa Surigao, kang papa man imong apelyido na ang imong gidang apelyido. Lahi di ay ang record diha sa Cebu. Sa PSA, ma. Muli ko diha, ma, ha. Kay lihokon ko ni pastilan, uy. Ang apelyado ra ba ni Papa ang akong gigamit sa mga birth certificate sa akong mga anak? Uy, unsa ko ng pagkahitabo, MK? Diyan na ta magsulti, nag-abot na ako diha sa ato, ma. Mapauli ko. Magsusi ko ani ko na unsa o ngano ni. Oh, maning nakuha na kong akong birth certificate sa PSA, ma. Pa. Uy, apelido to ni sa imong pagka-daga day ima. Wala, uy. Ganong nahitabo man na dong Nestor. Wa sige ko mahibaw na, uy. Susihon tanis sa civil registrar, ma. Pa. Natawo ka ma'am 1992 o nakasal sila si ma'am ug sir 1994. Tinuod ka na, sir. Kaning live birth nga inyong gikuptan, posible nga wa ni ma-forward sa PSA. Kaya wa mo guni pirman ni mo sir nga magmatuod nga ikaw ang amahan. Ingon man gud to nga dili pa ko pwede nga mo perma kay dili pa mi kasado ning ako asawa. Pero pwede ra nga makada ang among anak sa akong apelyido. Dili sir. Kinahanglang mo pirma kagyud unta sa likod pang matuod nga gi-acknowledge o giangko nimo nga ikay amahan sa bata. Unya, unsa may sulbad anang tanan, sir? Grabe ang akong kahasol ning hikayon na. Ilabi pa kay ang middle name sa akong mga anak, mao nga apelyado sa akong papa. Ug ang tanan sab na akong records sa SSS, sa Pag-ibig, sa PhilHealth, ang TIN ako. Basta, ang tanan, apelyado gyud sa akong papa. Only to find out nga apelyado day sa mama ang akong record sa PSA. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, kunwa day pirma sa amahan ang likod sa live birth sa bata, dili day makada ang bata sa apelyado sa amahan? Unsa naman lang di ay ng mga bata nga mga OFW ang amahan o wa ang presensya sa pagkatao sa bata sa ilang papa? Ikaduhang pangutana, nataw ko 1992. Gikasal sila si mama at papa nako 1994. Mabasab niya ang hinungdan kung nanong wa-dawata sa PSA ang pagdako sa apelyado ni papa. Ikatulong pangutana, unsaon man nako ini nga sa PSA birth certificate nako, kang mama man di ay nga apelyado ang akong gida dito. Ug sa akong school records sa SSS, Pag-ibig, PhilHealth og TIN number, apelyado man ni Papang akong gida. Asa may usbon nako ini? Ikaupat og katapusan. May tulo na sab ko ka mga anak nga nag-middle name sa apelyado sa akong papa. Unsaon man ini nga sa akong PSA apelyado man di ay sa akong mama ang akong gida. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, MK.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Batanog. Ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana at mga problema na may punto legal. Of course, sa mga pangutanang medical na as Dr. Rene Obra to the rescue, mauna nga ay na ninyog dugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ato ang letter sender si MK. Si MK, wa ni siya musulti kung unsayahang nga banga, no? Ato lang ning taguon ang iyahang ngalan, no? But ipadani sa kini ang akong suliran official writers page from Cebu City, pero nataw siya sa Surigao del Norte. Naamang gud siya problema sa iyang birth certificate kay ang iyang mga apelyido lain ang iyang gidasukad pagkabata. So, lahi itong apelyido. So, una niyang pangutana, kung wala day pirma sa amahan, kay illegitimate, no? Ang likod sa live birth sa bata, dili di ay makadala ang bata sa apelyido sa amahan. Unsa naman lang di ay ng mga bata nga mga OFW ang amahan o wala ang presensya sa pagkatao sa bata. Atong klarohon unsa nga klaseng amahan. Ang amahan nga illegitimate ang bata. Meaning to say, wa na minyo ang papa ug ang mama. Wa na di na kinahanglan. Ang kanang sa likod nga portion sa live birth nga akong ginastorya sa inyo ha, ang gamit ana is kung illegitimate ang bata. How will you know kung illegitimate ang bata? Kay wa na minyo. How will you know sa birth certificate? Kaya naman ay portion, name of child, name of mother, name of father, date of marriage. So kung na date of marriage, pasabot ana minyo sila. So automatic nga ang dalhon nga apelyido sa bata nga legitimate kay minyo ang iyang ginikanan ang apelyido sa iyahang papa. Dili siya magdala sa apelyido sa iyang mama. Middle name yang ang apelyido siyang mama, mo iyang middle name. Ang apelyido siyang papa, mo iyang last name or surname. Ang kaning sitwasyon nga illegitimate ang bata kay wa na minyo ang mama ug ang papa. So blanco na dinha ang date of marriage. Usahay blanco pud ang papa. Anon. So wa gyoy pirma dito sa likod sa live birth kung anon ang papa. So ang apelyido nga dalhon sa bata isang apelyido sa mama, no? Unya, kung pananglitan na ay ngan sa papa sa atubangan pero walay date of birth, dili sad na date of marriage, dili sad na guys automatic nga madala na sa bata ang apelyido sa papa. Dito na magamit ang kanang pirmahanan sa likod sa live birth, which is called acknowledgement of paternity. Unsa may pasabot ana nga maski di mi minyo giangkonin ako nga ako'y papa aning bataa, mga mahan ko, o buot ko nga modala siya sa akong apelyido, no? So, kanang imong giingon nga OFW ang bata, depende. Kay kung pananglitan, minyo, ang amahan, ug ang inahan, automatic man na, maski OFW pa, di man kinahanglan mo pirma. Pero, kung wa ni na minyo, unya kinahanglan na i-submit, unya ang kunon sa papa, pwede na siyang iapas. No, kung nahuman nag-file, kay naaramang yun na period, no, kung kanusa nato taman i-file ang birth certificate, no, sa bata, ang live birth, kay para ma-process ng iyang dokumento dito sa local civil registrar ug sa PSA, pwede na nato iapas. Kung mauli na ang OFW nga papa, iapas nato ang acknowledgement of paternity. Diha pa na pwede dadun sa bata ang apelyido siyahang papa kung na-acknowledge na siya, kung illegitimate ang bata. Ha? Ikaduhang pangutana, nataw kuno siya 1992. Ikasal ang iyang mama ug papa pagka 1994. Mao basab ning hinungdan nganong wala dawata sa PSA ang pagdala ko sa apelyido sa akong papa. That is correct. Kay nganuman, kay at the time ang basihan manggod nato ani kung unsang apelyido ang atong dalhon, ang atong basis ana will be the date, ang status nato at the time of our birth. Ang status kung kanusa ka gipanganak, no? Kung unsa ba minyo ba ang imong mama ug papa pag 1992. Unya wa pa man sila na minyo. Ang angay gid untang buhaton ato di gid unta ni problema perting sayo na ani nga pagka minyo nila pag 1994 di-process unta to nila ang imong legitimation. Kay pareho ra man ang imuhang mamag papa, unya naminyo man sila.
no? Nga at that time, only then nga pwede na ka nga makadala sa apelyido sa imong papa kay nausab naman ang imong status from an illegitimate child to a legitimated child, because the act of marriage sa imuhang mamagpapa will make you a legitimate child. Ikatulong pangutana, unsaon man ako ni nga sa PSA birth certificate nako kang mama man di ay ang apelyido ang akong gidala dito. Ug sa akong school records, SSS, PhilHealth, TIN, apelyido ni papa akong gidala. Unsa may usbon nako ani pagkasayon ang imong usbon ang imuhang birth certificate, no? Kay ngano man kay supposed to be baya ang sundon dapat aning imuhang school record, SSS, Pag-ibig, PhilHealth, TIN is ang nakabutang sa imong birth certificate. Unya pwede man na nimo i-change. Okay, na legitimated man ka. So pag-process na lang sa legitimation, no? Ipakita ang birth certificate sa imong mamagpapa, ang ilahang marriage certificate o ang imong birth certificate. That is all you need. I-process na nimo, I think basin kay taga Surigao man ka, i-process na nimo dito sa local civil registrar kung asa ka na tao. Kay adto man ka dito na rehistro. Kadali pagyud kaayo na. And di na ka magproblema. Okay na, kay ngano man consistent naman ang imuhang birth certificate sa imuhang mga school records. Okay? Katapusang pangutana, may tulo na sabko ka mga anak nga nag-middle name sa apelido sa akong papa. Unsaon man ni, nga sa akong PSA, apelido man di ay sa akong mama ang akong gidala. Like I said, process of legitimation. I-process ng imuhang legitimation, di gyud na problema. That's very easy, no? So wala gyud problema nga buhatonon ninyo. I think that's not going to be a problem or concern para sa mga records nimo kay makonsistent naman siya once ma-okay na ang legitimation nimo sa imong birth certificate. And kompleto raman po na ang mga documents. Kibaw ka sa need oras, gahinan og oras. Ikaduha, pasensya. Kay usahay, magbalik-balik, kung dili kumpleto ang requirements. So, pwede dyan kang muadto daan, or you look at the website, kaya naman yung mga requirements na kabutang dito, unya andaman na daan dito. Usa ka muadto, para di ka magbalik-balik. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut-untangan namin na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini, si Attorney Elaine Bathan, daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon, dinhigapon sa tuwang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Mana so sa kaawit. Langit na muli sa sandaling makita ang kislap ng iyong ngiti, may pag-asa. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking paminawan, niining handumanan sa usa ka awit. O ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Raimundo. Sa dili man ako usugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sana. Pinapangarap nga tanaw sa ulap ang iyong darasal kita. Sana'y hindi pag-aitsak na masilayan ka at marin. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pala sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Barangay Kamansi, Montevista, Davao de Oro, nga tumatatampo rigtas sa nga Raimundo.
I love you, Robelin. Raymundo. Muna'y tinuod, Lin. Sa sige na itong tawag-tawag, no? Na-inlove na ko nimo. Na-in-love ka na ako. O pag itang magkita. Igor mo kong nagsunod sa akong feelings, good. May chance ba ko nimo, Lin? Sure na gid ka. Kanay gugma ka na ako. Sure na, good. Sige, no? Sagtan ako ba? Sige na lang, uy. Uy na, ako na kang gisawin. Tinuod. O lagi, tiyap na ta. Salamat, Robelin. Hayag ni mo gud. Ikayab naman ka. Gikaloyan lang taon, bay. Nya, kano sa mo magpakasal? Kasal, good. Sa man di ay. Pag minyo na, aro magkakaon taglitsyon. Unya na, bay. Ako pa ng plano, bayo. Kumusta, Lin? Okay ra. Gusto na kong makakita nimo. Ha? Magkita ta? Asa man ta magkita? Ato lang sa tagom. Sige, magkita ta. Ikaw ni, Lin? Ako intawin. Huy, nga si ka magagtutok na ako. Gibatihan ka sa kong naong no. Di, oy. Gigwapahan ako nimo. Atik sad ay. Tinuo lagi, kuwapa kay ka. Og ikaw ng babae nga akong gipangita, Lin. Ang babae nga gusto na kong mahimong inahan sa umabot akong mga anak. Raimundo. Mamay noon, kay nakita na mo sa mong uyabay. Nalipay sa bida ko, bay. Kay nakakita na ko ni Robelin sa personal. Nya, sa man gwapa. May itsuras na, bay. Bay. Magpatabangon niyo ko nimo, ha? Sa unsa man? Mamahay ko ni Robelin. Ha? Mamay ka? Olin, mamahay na ko nimo. Sure na gid ka nga imo kong pakaslan, ha? Uy. Unya ka na sa man ta magpakasal? Basig sa sunod tuig pa ta magpakasal. Ako lang sa kang pamahian, aron di ka mailog silain pa. Sigurista ka, ha? Siyempre, guwapa ba yung akong uyab? Kuyaw na kung paunhan ko. Maong pamahian di ka. O pagkahuman, tadoon ka na ako dali sa amo. Mag-iipon lang una ta, samtang magpaabot ta sa pizza sa tong kasal. Ikaw? Ko, dugay na kong nangandig ng pangkot ka. Morting na mahitayon ka na ako. Kay mo na mong giapasa. O sasab ni. Pero, love tagit ka. Kung pasakti ko sa kumpatan mo. Rabelin. Raimundo. Raimundo, may kay nakita ta. Ganom day, auntie. Kana ba si Robelin? Ganom day, auntie. Dili ba pag-uraman mong nagtipon, anak? Oo, auntie. Wapay usa ka buwan. Unya ganong dako naman nagtiyan. Kuan dong. Dugay na ko nakabantay nga murag lahi ang gidakon simutian. Pero ako lang nagibaliwa. Pero karon nakabantay na gyud ang akong iyaan. Lin, mahimo bang sultihan ko ni sa tinuod? Dong. Wala ko bakaki, Robelin. Sultihin ako. Kung anong dako ng imatian. Mabdos ka mandaan. Sawa pa ta mag-ipon.
Oh, Raimundo. Pasaylo ako. Pasaylo ako gawa ko masulti ni mo bahin ini. Sa diyang nagkailat na, mabdos na ko sa una na kong iyap. Pero wala siya magpakita na ako sa diyang iyang nahibawan nga mabdos ko. Hangtod ka nagkauyap na, huwag nisugot na lang ko nga magtipon taron may ilong ang mahal ang umaabot na kong anak. Pasilo ako to. Kung dili ka makadawat na ako, mahimo man nga mubiya ako din sa inyo. Ayaw. Raimundo. Ayaw. Di ka mahimong mulakaw. Mupabilin ka din sa amo. Andang ko mamahal sa pagsabak, Robin. Yung anak, ikakamahal. Salamat, Dong. Day, Rubilin. Rubilin yung pultahan, day. Di ako igidang lami para nimo. Day. Nakatug, may tingnan ni Bihana. Huwag mo nililak. Day, diyan ako. May dakong lami para nimo. Huwag mo sa Rubilin dito eh. Wala sa tayong yung mga gamit. Ay, magkasya. Kalimtin ako, Dong. Huwag ayaw na sa kong pangitaa. Nga naman. Hain mo day ka. Di anak ko sa lalaki nga nakapamabdos na ako. Oh. Mong kalimtin na lang ko. O salamat sa imong pagpangga na ako. Rupilin. Ay, kalimtin lang itong bayana, bay, eh. Nahigugman ako niya, bay. Mao lagi, unya. Saan man nga to, ana magkahasas lalaki nga, tinuod nga na nag-iya niya. Bay. Mao nga kalimtin lang to. Ay, di ako ihatag ni mo, ay. Kalingawi ni. Sa na, daga na. Eliyoy, may anak na ni siya, pero buwag sa bana. Gaya ko number, bay. Kay, ako ng pagkikitaan. Unya, makadawat ka na ako. Nga may anak naman ko. Di na ko igsapayan kung unsa man ka. Ang importante nga, magkasinabot Maricel. Maricel. Raimundo. Dong, may isulti ko nimo. Unsa man na? Mabdos ko. Ha? Tinawag ka, Maricel? Oliki. Nagpalit magani kong pregnancy test. Anya, positive good. Kumauna, mahimo na dili kong papa ini. Pohon. Sige day, maningkamot kong maayo. Aron may magamit ay panganak ni mo pohon. Ante, nanawag malagi ka. Aron pa ibawon ka nga gidana mo sa ospital si Maricel kay mga anak na. Mau ba? Palihog lang na akong atiman ni Maricel, Ante Be. Kay di pa ko mahimo mubiya sa akong trabaho din eh. Na, sige, ako lang unay bahala dire. Ari dayon diri sa ospital inik-out ni mo, ha? Ante. Asa naman ka? Mapag-iwi pag-out na ko, Ante. Wala na ako daya. Ayaw na lang padayong ari. Ha? Nga naman. Niabot ang bana ni Maricel gikan sa Manila. Di Aros Hospital. Unsa? Mong paglikay na lang to.
aron dili ka madisgrasya. Ante, Kalimtin ning bayhana. Kay ako ra ba ning nadunggan nga magtipo na silang balik. oh, inuo ko. Sorry kayo, bay, ha? Usasabkos na kaingon si mong gidangatan. Okay na, bay. Ayaw basulay mo kaugalingon. Walang gitingal ako swerte sa mga babay. Niya, sa may plano mo ron? Malarag ako sa Manila, bay. Basin pa og tuwa dito nga akong swerte. Sige, bay. Ayo-ayo sa dapit ngayong mga tuwan. Salamat tindahan kayo nakakita din kong trabaho din sa Manila. Maining niya ako sa layo aron makalimot ko sa mga kasakitan sa kong kinabuhi. Ay, salamat naka-relax na gid ko. Mag-cellphone naman ako. Before ko matuwag. Uy, di may ini friend request na ako. Ria ang iyang name. Ako na i-confirm. Nandi ko sa gawas ron? Ni ataon. Maong, nangita ko og chat. Pawa sa kalaay ba? Nalipas ako nga, nag-ailat ha. Aron sa bugaan ang akong dughan. Broken hearted ay ka? O lagi? Kung mauna, magtawag-tawag na lang ta. Aron malingaw ta. Maayo pa. Ha? Naigugman na ka na ako? Mana, Rhea. Sa sige na tag video call. Wala akong makabantay nga. Nahawag na akong pagbati diyan mo. Parehas sa ugibati mo na. Nadot na nasad ko ni mo. Karoon na, kita na. Raimundo. Sige. Pabuton ko yung mo papauli, ha, Rhea. Ayaw pang itauglain, ha? Pabuta pa yakit ko. Promise na ako ni mo. Pabuton di ka. I love you. I love you too, Raimundo. Langit na muli sa sandaling makita islap ng iyong ngiti. Nalipay ko nga nagkauyab ni Rhea. Kaya ako na nakalimtan ang mga masakit ng mga paghitabog sa mga kinabuhi. Ug maayon ta kon sa ilang babae para nako. Kani mo Rhea kon namati ka karon. Magpaabot ko sa mong pagpauli. Dinhi na ko to. Ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga hikalan kaagay ni Raimundo nga taga Barangay Camansi, Monte Vista, Davao de Oro. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga reklahan. Sana'y hindi pagkait sa sandali na masilayan ka at marinig. Ang mga kaagay di ko kasanudos sa radyo Ricky Persuelo, galing, ugubong sa direksyon na basira nila. Kamuusap mga gala, mga sulit na paganaw, kinasikasing magdapit sa papuraw. Sa inyong nakalanlaing kaagay sa ganapin nga naglipong sa usaka-aka. I-address lang niling talamanong handumanan sa usaka with Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Mania, Boulevard, Cebu City. Ubaga ipadasa, handumanan ng Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, daghang salamat sa inyo. Laging bukas ang puso ko.